to, nangudtod. Maghilot na punta sa wala pinapapay na. Tagasa kay ka dong? Santa Cruz. Asa na Santa Cruz dong? Guli. Pila edad mo dong? 17. 17. Shout out sa taga Santa Cruz. Unsa gani gipamatay nimo? Grupo ko. Opo. Bigay na. Pila ka adlaw na na? Estimate mo pila ka buwan? Tuwid na. Tuig, grabe bod. Diba? Yung nga ka, Tuwid na good. wala, sino pa mandi. Oh. Isa naman talo. Gawas sa ubo unsa pilaen? Wala na. Ubo lang. Ubo lang gyud. Mo na yang kuan mga guys. Ubo daw niya. Isa ka tuig na. Grabe ubuhan ni. Sige. Pero nahilot na gawa pa. Sige, naghilot. Hirap na. Sige hilot pero wala maayong ubo. Tistingan ni Eric Hilot ha. Atong tabangan taga Santa Cruz ni siya. Ubo niya isa ka tuig na daw. Sige. Hindi mo na resort, ilang sa to. Ikaw kayo. Dapat. Nindot Santa Cruz. No? Sa San Fernando, Luzon. Play na niya. Full body. 200. Sa oras yung tunga. Asa mo dyan mo na nakasing? Yan ang patay? Ano dyan? Play na niya. Taon. Marami. Ano mo daw? Dari na siya. Sige, dali. Sabi ko na. Ito mo ka mamuli. Tuwid sumo. Ay, kuno, may karoon. Book lang. Pabukan ka. Pabukan lang ka. Book lang ka kay booking mangud siya. Di ba kita nimo way pila no. Ya pa to sa mga pot. Isa pa ka, ugma. Kumala mo. Ay, napakaroon. Kung dili mo sipot ang magsunod, pwede tika ko ano book lang kay tawagan lang kay nig di mo sipot ha. Maram to. Yan tayo na. Customer man eh. Customer mo po na. Isa pang oras ka, alas 3. Ma. Karoon na. Moto kaya? Buka mo koto ya. Moto ka man. Ay kanang kuto ay na. Para pistingin lang ako. Kay kanang kuto ang gipangitan mo mga hero man na sila. Dili na sila manghihilo. Pero taktor na sila. 09. 0920 26 18 538. Sige tinutangan mo daw. Next time ka na ako niya o naib mo. San Lawrence. Dili mo abot. Kung naib mga abot, ugma kita sa alas 3. Balo mo na sa ngasin. Nakapilot ko na sa ngasin dali. Ugma ni, kailangan nyo na ilotong. Mutagas na ngasin, di ba? Ana kayo? Hindi ko sa kanya yung dayo lang na. Nanggoy mabot nga. Anak-anak pagkat balay, ikan sa Amerika, matay ba? Hindi na matay. Idala nyo rin. Wala, nanggoy sila. Kanang kanang biglo o kuan. Wala na siguro namatay. Ibang biyahe. Million gasto. Mato mo. Baligo pa rin ang hapon nila. Namin ko baligo daw na. Tumig Manila, grabe kining nanay na mo dito ba? Tutok na nga niyo. Kanang ulmiyok. Ano ka pagkamit? Kaya ng ka? Pero ito na. Kaya parang nalikom-likom pa ko. Wala ko ng tulak. Ito ang inita. Init eh, umiinit. Init pinagkapit ko ng nangigit ako dalan-dalan. Ya, man ka nag-cooking. Kung napadong man dito, ngayon agay ko tanaw dyan ako kasi may nagtago-tago dito sa angkin na yun yung palitin. Abi ati ha, tanaw na ko, laina po na niya, halos ng ating motor, naka-helmet. Ako naman giwala. Ganit, pinatatak sa dito, Eric Hilot na na.
dayo. Naipog din siya. Kamalo ka pakuto. Ay, wala na kayo nagkuto sa kuha. Uy, katong tutututo ko yung takili di ba na samot ang kapiang atong ma-injury noon. Atong kauban mo sa O, trabaho. kanang naman, nana, na, sipyat, yan ko yun, kaya naman sipyat. Naman ka na kitang liyo ka na lang. Oh. Kukuan na. Ah, di pa lang kabalik no. Tulingig na lang ako. Okay. Bahala. Ang kaba bang masipyat? Yan, mga kuwan na, mga bukog. No? Sige kamay dang. Ah, sakit ako.